Cebu. Pero usa ka babaye ang misulay sa tanan nga ipaabot ang tinuod. Sa Cebu. Pero usa ka babaye ang misulay sa tanan nga ipaabot ang tinuod. Sa Cebu. Pero usa ka babaye ang misulay sa tanan nga ipaabot ang tinuod. Sa Cebu. Pero usa ka babaye ang misulay sa tanan nga ipaabot ang tinuod. Sa Cebu. Pero usa ka babaye ang misulay sa tanan nga ipaabot ang tinuod. Sa Cebu. Pero usa ka babaye ang misulay sa tanan nga ipaabot ang tinuod. Sa Cebu. Pero usa ka babaye ang misulay sa tanan nga ipaabot ang tinuod. Sa Cebu. Pero usa ka babaye ang misulay sa tanan nga ipaabot ang tinuod.